Gunit ya! Sige dam, sige dam. Ah! Hali! Hali ya! Hali! Buhay kong hawak ya! Buhay kong hawak ya! Grabe ninduta gining gwapo ta kayog motor no. Kay dili na ta magproblema og panguyab sa mga babae. Kay ang babae na mismo mao'y moduol sa lalaki. Samot na kung imong motor Sniper 150. Grabe ra gani sila mga atik bay. Diskarte day patulo-tudlo sa tua. Unya kung ato nang agakon. Sus! Naras akong huna-huna lagi. Di lang yan masulti. La! Kagwapuha sa motor, uy! Pero ang tag-iya... bahala na. Dili importante na ako ang naong. Ang importante sa ako, ang kagwapo sa yung motor. Sakto. Diri na lang ko magpundo. Kay landong kayo. Ug ang panahon, linaw kayo. Dinhi malipayon, dito malipayon, kitang tanan diri malipayon. Uy! Grabe! Piti uy! Mutalikod ta. Kay kabalo ko mo doon siya sa kuha. Hi, kuya! Uy! Dam! Imo nga ning motor, ya? Dam! Uy! Ako ani nga motor ni. Ay, wow! Gwapo si mong motor yan, no? Aba, simpre naman, Dam. Kasing gwapo ang driver. Piling nga rin ang tawhana. Ugwa pa lang kay gwapong motor, basura ka para sa kuha. Unsa imong giingon, Dam? Ay, wala ya. Kanang pwede ko patudlog motor? Patudlo kag motor? Wala man ay problema, pero... Pero unsa? Kanang mahadlok mangukod, Dam, kay basin mga ipit, ba? Ay, aga kong guguni mo ya. Alalayan ba? Sige, Dam, sakay na, Dam. Sige, kuya. Pinduta ra magining motora. Unya, Dam, kabalusad ka mo paandar, anak, Dam. Kabalo ka ayo ya. Unya, sa clutch, Dam, katigo sad ka, Dam. Di jugo katigo ya. Ay, anar ni siya, Dam, hinay-hinayan rin mo na siya buhi, Dam. Dayon? Kanara, hinay-hinayan rin magbuhi ang tao nga wa nay gusto sa imuha. Aya, di dyan ako kaya ya. Pwede mo angkas ka? Alalayan ako nimo ba? Muangkas ko? Sige, Dam, sige, Dam. Unya, unsa man, Dam, sakay na ko, Dam. Sige, sakay na ya. Nya aga ka ra kuya ha. Sige, Dam, ay kabala ka, aga kong rati ka. Kasaman ya, larga na ta. Sige, Dam, larga na, Dam. Sige ya. Gunit ya. Sige, Dam, sige, Dam. Hali, hali ya, hali. Buhay kong hawak ya. Buhay kong hawak ya. Hali ya, hali ya, hali ya, hali ya. Sorry ya, nadisgasya kita. Usuga man ni mo padagan, good. Yun ya, tanang city, tanawa. Nabali gid ya. Lantawara ang gasolina, tanawa. Nabaog jud ya. Lantawara ang ligid, asa naman ron. Tuara ya, pwede ka tawa.